sugo sa Ginoo nga kita maghigugmaay. Nya ang paghigugma nga atong pagasundon og atong puy-an, ang gugma sa Ginoo nato, dili ang atong kabubuton unsaon nato paghigugma. Ang paghigugma sa Ginoo kanato misangpot ngadto sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon hangtod sa iyang kamatayon. Unya ang Ginoo sa dihang natubos kita niya, ang Ginoo maoy ato nga manunubos, siya ang tag-iya nato. Ang tag-iya dili gayud mulabay sa iyang gipanag-iya. Dili para sa ato ba nga ang atong kultura karon throw away culture. Ang Ginoo dili gayud mulabay, dili gayud musalikway kanimo ug kanako, kanatong tanan nga iyang gipakamatyan diha sa krus. So hinumduman nato nga ang gisugo sa Ginoo nga paghigugmaay is a counterculture of the world's culture nga gitawag natong throwaway culture. Mao na nga ang simbahan engages in different kinds of apostolates, na ay apostolate sa mga pineriso, apostolate sa mga prosti, na ay apostolate sa mga street children, orphans, mga tiguang o mga batanon, mga bata, o uban pa nga mga gitawag nato nga neglected sectors of our society. Ang simbahan, bisan asang dapita, mo engage siya ngadto sa different apostolates. Ngadto ka sa kabukiran ay mga mag-uuma, na ay mga indigenous people, na ay mga fisher folks, ug uban pa nga mga sektor. Kung sa syudad na ay labor, ug uban pa nga mga sektor dinhi sa atong katilingban. Ngano man nga ang simbahan mo apil, nganong ang simbahan manginlabot, kanang mga nganong ang simbahan magminister sa mga pineriso. It's because the command of the Lord is to love as He loves us. Kunya, kanang pagigugmas Ginoo, never reject any person. Kay bisan pa og ang usa ka tawo makasala, makadaghan, ang balor sa maong tawo sa atubangan sa Ginoo wala makunhuri tungod sa iyang sala. So ang atong value before the Lord remains as it is. Wala mugamay ang atong value tungod kay nakasala ta. Hinuon nagpabilin kini nga intact. Kita maoy naghugaw-hugaw sa atong value tungod kay kita ang nakasala. Apan sa Ginoo, ang atong value wala mukunhod tungod kay nakasala ta. Mao na nga iya tang giluwas tanan, patas tanan giluwas ta, patas tanan gipakamatyan tas Ginoo diha sa krus. Og patas siya kitang tanan nga gisugo nga paghigugmaay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Mao na nga whoever is least loved in this world, the church engages in loving. The church engages in serving. Katong mga forgotten, no? Katong mga forgotten nga mga members sa atong simbahan, sa atong katilingban. These are the people living in the peripheries, living in the prisons, living in the mountains. Morning mga tawhana, why the church engages in fighting for their rights? It's because the Lord mandates, dili ni request sa Ginoo, mandates of the Lord to love them. Even if they are poor, even if they are indigenous, even if they are farmers, fisher folks, prisoners, or whatever, the Lord mandates us all to love them. Unya, kay kitang tanan, dili man ta makahimo pagduaw nga to sa, for example, we go to the indigenous people, di man mo tanan mo adto kay hadlok pamug na ay andito encounter.
Di mo tanan mo ato sa suong, for example, kay hadlok mo nga kay mga tao diya, mga daotang mga tao kay naa naman atong mga label nga na mga stigma. Ang simbahan doon ay mga organizations nga moadto didto amo paabot sa inyong paghigugma kanila. Mo na nga ang simbahan na atay mga prison apostolates, indigenous apostolates, mga orphanage apostolates ug uban pa tungod kay ang paghigugma sa Ginoo kinahanglan mo suot-suot, mo penetrate ngadto ni ining mga tawhana aron ilang matagampaman nga wala sila biyais Ginoo. Kay ang understanding pa karon sa society mao nga kung kini mga tawhana didto nabutang yung merisi man atong attitude, but it is not a Christian attitude. Ngano di ay, ang Christian attitude is to love them, and to love them is to act for them. Mao na nga dunay mga apostolado ang atong simbahan. Unya ang individual, families, ug uban pa tungod kay dili man kamo maka-apostolate ngadto nila, mo support kamo sa apostolate para sa mga tao nga mga gitawag natog rejected or neglected or forgotten sectors sa atong katilingban. Ya, dili kamo mag-ingon nga ngano man ang simbahan apil-apil man gyud ang mga piniriso. Ngano ang simbahan apil-apil man ang mga indigenous mga rebelde man na sila tanan. Dili. Sa ingon sa Ginoo, higugmaa. Paghigugma ay kamo bisag unsa ang kahimtang nila. Mao na nga ang kalibutan dili makasabot sa simbahan apan ang Ginoo nakasabot sa aksyon sa simbahan. Ang mga membro sa simbahan nga nabilong pa sa kalibutan wa pa mabilong sa Ginoo maunang masuko og maunang mobabag og manghilabot sa simbahan nga mo engage ni ini nga mga tawhana. Kadtong naa na gyud sa Ginoo nga nakasabot na sa gisugo sa Ginoo, ang labing kini mao ang akong sugo paghigugma ay kamo ingon nga ako nahigugma ninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa mga higala mao ang pagpakamatay alang nila. Keep loving them until you die. Sa wa pa ka mamatay, love them. Kung magkamatay o sige, pwede na ka mo hate kay patay naman ka. Pero mao ni tan-aw nato mga igsuon nga ang mando sa Ginoo embraces all people, embraces all sectors in the society. Dili kay kita-kita ra apil to sila katong mga nahikalimtan na sa atong katilingban. Mabitaw na nga ang simbahan ay mga grupo nga mag-apostolate mangita og katong mga tawo nga wa na gyud taw makasimba masakiton ug uban pa kay atong tagaan sa sakramento pag-ag-andam sa ilang mga kalag. Mo na matingata nga sus kung kano sa hapit na mamatay mo patawag og pari. Pero part na sa trabaho sa simbahan kay ang iya sa Ginoo kay gugma niya forever. Ang simbahan is the body of Christ. Og ang body of Christ nga mao ang simbahan, apil ta kay lawas ni Kristo simbahan, ang katauhan nga nagtuos Ginoo will always demonstrate God's love for them through our loving concern for these people. So kung naa kay badungon nga anak, atiman na. Sige lang, atiman na siya, iampo na siya sama ni Santa Monica. Kung naakay badungon nga bana, sige atiman na. Naakay badungon nga asawa, atiman na. Iampo ka na siya. Naakay mga paryente nga mga badlungon, tabang. Pag-ampo o uban pa nga paagi sa tabang, aron pagpadayag nga ang Ginoo, wala gayod mo sa likway kanila, bisan sa ilang mga imperfections o sa ilang mga mistakes nga nahimo sa ilang kinabuhi.